Nakatakdang ipatawag sa Davao City Council ang mga opisyal sa Bureau of Customs, Philippine Ports Authority ug Coast Guard aron hisgutan ang pagtanggal sa gihold sa BOC nga oil tanker vessel sa Davao Gulf nga dunay kargang 1.9 million liters sa biodiesel. Sanglit duna kini risgo sa oil spill. Aning report ni Argel Relator. Niadtong Nobyembre pa sa milabayng tuig na abot sa Santa Ana Anchorage area sa Davao City, gikan Iho Port sa Tagum City, ang oil tanker vessel nga MKTR Lilian Marie. Apan hangtod sa karon, nakapondo gihapon kini human gihold sa Bureau of Customs tungod na matud pa legal procedures nga kinahanglan nga i-comply. Tungod sa kadugayon nga nagpondo ang maong tanker vessel, mihangyo ang Coast Guard nga unta mapaspasan ang pag-facilitate sa pagtanggal sa moong barko. Kini tungod sa risgo sa oil spill nga sama sa nahitabo sa Oriental Mindoro, dili pa lang dugay. Ana sa 1.9 million liters sa biodiesel ang karga sa maong barko. Kung mahitabo man ang ikabalak ang pagtagas sa kargang krudo, dako matud pa kini og epekto sa ekonomiya, turismo, ingon man sa panginabuhian sa mga mananaga. Hinoon, regular matud pa ang ginahimong inspeksyon sa Marine Environmental Protection Unit sa Coast Guard sa integridad sa maong oil tanker vessel. Ang risk niya pagka kumalat siya sa dagat, first and foremost is the environmental impact, meaning lahat ng ating mga natural surroundings, ang mga beaches, ang mga mangrove areas, ang mga biodiversity natin dito sa Davao Gulf shall be greatly affected. Ginahulat pa ang pahayag sa Bureau of Customs Port of Davao, labot ni ini. Gibutyag ni 20th Davao City Council, Environment and Natural Resources Chair, Councilor Tak Ocampo, nga kinahanglan nga malikayan nga dunay mahitabong oil spill nga magdalag kadaot sa kinaiyahan. Busa, I also implore the relevant authorities to expedite the process of disposing of the biodiesel carried by MKTR Lilian Marie. Time is of the essence and delay in addressing this matter could exacerbate the already dire situation. nakatag na ipatawag sa sunod nga sesyon sa konseho ang mga opisyal sa Coast Guard, Philippine Ports Authority o BOC Port of Davao. Kauban si Mel Culminares sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.